Padayon ang panawagan o gustisya sa kabanay sa biktima sa Maguindanao Massacre nang hinaot sab sila nga mabayra na sila sa penalty og damages sa hitabo. Samtang kanhi Maguindanao 2nd District Representative Ismael Toto Mangudadato mibisita sa massacre site sa Ampatuan, Maguindanao del Sur kagahapon. Ania ang report ni Abby Caballero. Hustisya. Kini ang padayong panawagan sa kabanay sa mga biktima sa Maguindanao Massacre. 13 katuig na ang milabay apan wala gihapon nila nakalimtan ang mangilngig nga hitabo. Bisan paduna nay partial nga desisyon ang korte asa 44 katawo ang nakonbikto, dili gihapon kontento ang mga banay tungod duna pay 83 ka akusado ang at large. Kini dili jud siya angay nga kalimtan ilabi na sa mga kauban po nila sa buhat kay ang ako lang hangyo unta nga karon tuiga matutukan na ng among kaso. Kini atol sa gipahigayong paghinumdum sa General Santos City sa mga namatay sa Maguindanao Massacre nga nahitabo sa sitio Masalay, Barangay Salman, Ampatuan, Maguindanao del Sur niadtong November 23, 2009. Luyo sa kasakit nga nasinati humanawad-an og mahal sa kinabuhi, nagpait sab sa pinansyal ang nabiling banay. Nagkalisod ko og adjust sa emotional nako ug sa mga financial nako kay lahi ra gyud tong naa siya nga ako tanan ang nag-abaga atong panahona. So si Maura Montaño nag-inusara sa pagpaningkamot aron mapaeskwela ang iyang apo. Gani hangyo niya mahatag na ang penalty ug damages nga dapat ibayad sa mga akusado ngadto sa banay sa mga biktima. Hinaot niya ihatag nila ang among gipangayo nga damages sa akong anak nga namatay nga si Maripi Montaño. Kaya karon may anak siya nga eskwela. Nakigduyog sab ang mga magsisibya sa General Santos City sa panawagan sa banay nga full justice ug malaumong dili na mausab ang gikonsiderang deadliest attack sa mga magsisibya sa tibuok nasod. Samtang mibisita sab si kanhi Maguindanao 2nd District Representative Ismael Toto Mangudadato ug kanhi Board Member King Mangudadato sa massacre site kung asa nagdagkot sila og kandila ug naghalad og pag-ampo alang sa asawa nga nalakip sa mga biktima sa massacre ug uban pang biktima. Matud ni Toto Mangudadato, padayon niya kining himuon hangtod dili madakpan ang tanang mga suspetsado. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.